Mga kasiloy karong alas 10 sa buntag, Biyernes Santo, aniya kita karon sa Good Shepherd Celestial Garden dinhi sa Barangay Guadalupe, Cebu City. Sayo pa lang sa buntag, nagsugod na ug abot ang mga deboto aron mag-ampo sa Via Crucis o Stations of the Cross isip paghandom sa pag-antos ug kamatayon ni Hesukristo. Dinhi sa Good Shepherd, kada estasyon na ay mga puti nga life-size na estatwa nga nagpakita sa pag-antos ni Jesus padung sa iyang paglansang sa krus o paglubong. Preas na aning makita sa akong likod karon. Ang distansya pod sa matag estasyon moabot og mga 3 ka minuto sa paglakaw gikan pa ni didto sa ubos didto hantud diri sa taas sa kabungturan. Sumala sa pipila ka deboto nga ako nakastorya ganina, kada tuig na nilang tradisyon ang pag-anhi dinhi matag Biyernes Santo tungod sa kahilom sa lugar ug sa espiritual pod nga kasinatian sa paglakaw nila sa mga estasyon. Tungod sa gidaghanon sa mga deboto nga gipaabot ning adlaw, gipaligon usab sa mga otoridad ang seguridad ug kahapsay sa selebrasyon sa Semana Santa sa syudad. Diri sa Good Shepherd, naay naka-station na Cebu City Police Desk dito sa may sentro kung asa pod nagbaligya og mga pagkaon o tubig. Nga naa po dito ang mga emergency first responder, ilabi na karon na init kaayo ang panahon. Gipainhumdum usab ang mga deboto nga moanhi karon nga mag-amping sa kainit, pinaagi sa pagdala og tubig, pagsulob og gaan nga sinina ug paggamit og mga payong ug kalo samtang naglakaw sa mga estasyon. Karong alas 3 sa hapon, ipahigayon sa Cebu Metropolitan Cathedral ang celebration of the Lord's Passion. Samtang karong gabii, sundan kini sa prosesyon alang sa Santo Entierro ug Mater de la Rosa. Kini si Aya Limatog para sa CBN Digital.